Good morning, mag-pray po tayo. Alang-alang po sa ating kabutihang lahat. Dear Heavenly Father, thank you po Lord sa aming pagising ngayon sa umaga. Natanggap namin ang iyong unang biyaya, ang aming pagising. O karon, pangayoon kanimo ang tanan nga mga giya sa pagkinabuhi ning adlaw nga masubay sa imong kabubuton o luwasa kami ingon nga imong lawas nga imong iglesia ngadto sa akong followers ug viewers ug usab among gikinahanglan o adlaw nga luwas kami sa tanang kadalanan, labi na moagi sa highway kadalanan disgrasya. Ingon man sa akong mga kaigsunan nga magapadulong di karon tungod kay aduna kami pagkatambungan nga Thanksgiving, iiway ang ako mga kaigsuonan nga mangadto kami karon magsaulog sa pagpasalamat diha kanimo didto sa kabagsanan ug kini ako mga pag-ampo lagi sa ngalan ni Hesus Kristo. Amen.